Buntag ninyong tanan. Nining unang adlaw, unang Domingo sa Kwaresma. Salamat. Uban nato si Padre Proilan o si Padre Saki tungod kay nining unang adlaw, nining unang Domingo sa Kwaresma sab atong himuon ang pag-ilis sa nina, gitawag og hubo sa atuang kanang sa Batang Hesus sa imahin Santo Niño. Karon pero una na kanang mabitbit sa ato ang pamalandong sa atong pagampo ang mga nadungog nato nga pagbasa. Una ta ngadto sa opening prayer, makasabot nindot ang atong gipangayo, makasabot unta kita sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw sa Ginoo. Misugod kita sa Kwaresma, unang Domingo karon o 40 ka adlaw sa atong pagpamalandong ug ang mga buluhaton sa Kwaresma atong subayon sa tinguha nga makaila kita sa kahulugan balik sa pag-antos, pagpagkamatay ni Jesus ibabaw sa krus. Unya, dili lang diha kutob ug ang kabanhawan, ang iyang pagkabanhaw. Ato unta nang makita balik, makitaan balik ang maong kahulugan. Ug matud pa, mahubad kini sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug ang kinabuhi sa atong pagkasimbahan. Okay? Nahimuot ko o naangangha ko sa langgam inday ba? Tagsara ko kita na swerte kay kakaron na may langgam ba nga lupad unya mitugdon sa iyang na diha bitaw gatuot tingali siya inday og iyahan ang sag pariha ting kulor sa iyang gihimo nga balay-balay kanang gitawag na tong salak, no? Pero maayo na makaingon ko nailad ang langgam. Mausad na usahay daghantang ang tumong ba sa kaaway si Satanas ng yawa linglahon kita. Nindot ang gisulti sa first reading, ang gisaysay sa first reading kaganiya matud pa gihatag sa Ginoo nato sa sinugdanan ang tanan. Abisan gani karon gihatag niya, gitanyag niya ang tanan nga iyang gibuhat alang kanato. Dunalay kasabutan sa maong tanyag miingon siya, ikaw you will be my people and I will be your God. Sa sinugdanan niya ingunana ang atuning pirmahan ang maong kasabutan pinagi nining kahuya. Ayaw nig hilabti. Kung manghilabot ka mo ani, inyong gilapas ang atong kasabutan. Kasabutan nga, kamo ako'y bahala ninyo. Ako inyong Ginoo. Matod pa sa sugilanon, nalapas. No, dili diha kutob ang sugilanon. Matod pa sumpayan, pinagin ni Jesus, gisumpay balik, gitakdo balik sa Ginoo ang iyang dili lang pagkaginoo, giangkon kita iyang mga pinanggang anak. Gitanyagan kita ang tanan sa creation matud pa ang tanan nga iyang gibuhat alang kanato. Nya sige naaman aron makatagamtam kita sa kaanindot sa mga hatag niya na ang mga pagtulunan ang mga tamdan ta sa atong pagkapinanggang anak sa Dios. Ilon ta kana ato tang maila balik ang kaanindot sa atong pagkapinanggang anak sa Dios ug sa iyang gitanyag sa atong pagkapinanggang anak sa Dios. Doon natay 40 ka adlaw sa atong pagpamalandong, sa atong pag-usisa anang tanan. Primero pa maron Domingo diha sa takutob. Kay maulagi
mag-ilis ta sa nina sa Santo Niño. Okay? Niya, may kikagpahiyong minday. Nagtupad mo karon mayo. Salamat. Mabuto ni imong bana. Salamat kay karong Domingo wana sad kay kanang face mask. Maklaro na imong pahiyom ug ang pahiyom sa imong bana. Kanya usahay di ta malingla sa kaanindot di ay usahay malingla man kita muha nga lagi inday usay malingla kita ba nga na may mga hitabo usay di ta kakita sa pahiyom sa kahimuot pagkahimuot sa usag-usa kay matabunan man sa daghang mga hinungdan sa mugot nato sa tanang mga malitok nato nga pong matabunan si pahiyom nga karon salamat kay klaro-klaro ang pahiyom. Yung muna itong pangayon nga grasya nga tanan nga atong makita alang nato usahay atong ilugan usahay mayo kay na pastila niya akong amigo karon ana di ka niya maglingkuran akong amigo taga dito di Pita pirmi kuyog ni Dionisio kana siya si Bincio wala sige di ay na kada ari kita pagpahigayon karon akong tawgon si Padisaki ug Paripuilan aron atong mapahimutang ang pagsulob sa sanina nga isulob sa atong sa imahen Santo Niño intiro tuig ilisan kini sa sunod na sad unang adlaw man tingali sa nobenaryo pohon sa sunod tuig na sad sige